Subay sa maong balita, hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay, may pahibaw nga doon na pa'y laing mga langyaw nga ilang gibantayan nga nalambigit sa human trafficking o cyber pornography. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gawas kang Christopher Johansson, gipahibaw sa hepe sa Dakbayan sa Talisay, na doon na pa sila gipang monitor karon nga mga langyaw sa maong Dakbayan nga sama ang binuhatan sa maong Swedish National. Kanang mga bata ko, mga minoridad mga nagsuri-suri diya usahay. Ang report sa amin is kan make-upan nila kanang lipstickan lang para murag munindot. Mani kuno nila pag kanang maginuminom kuno sila diya sa may population area. Ni mando na sab si Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Giyamak sa tanang hepe sa kalungsuran ug Dakbayan nga pangusga ng ilang monitoring sa human trafficking ug cyber pornography. Musuporta sab kuno sila sa planong pagpahigayon og shame campaign sa Kapitolyo sa mga panimay nga nalambigit sa human trafficking apan mas mo focus sila sa pag-aresto sa mga human traffickers. We will support whatever is the program of the Provincial Capitol on this, but it's better siguro that we will also arrest those foreigners or local who are doing this kind of activities. Andrea Patenia, Deuce 5. Sigpalusot og druga sa Cebu City Jail, nadakpan. Mga sirens og shabu, gisulod sa karton sa hupya. Og yano nga gibit-bit paingon sod sa prisuhan. Leslie Caminada Vistil, Sugin Libin. Tungod lang sa 70 pesos di na makagawa sa Cebu City Jail ang usa ka dispatcher kinsa gisugog hatod og pagkaon. Matud pa sa jail officer nga si Romero Abasulo, yano lang kaayo nga nagbitbit ini usa ka gamayng karton sa hopya si Iggy Bongansiso. Wa niya damha nga ang sulod niini mga sirens nga mo'y gamiton sa paggamit og ginadiling drogas. Pagdamay siya katong boxon, ang uban ani nakasuod ni siya dire. Tapos ang uban nakasuod ani. Tapos iyan ang gibutang sa iyang side pocket niya sa iyang kuan. Anang yung shorts. So pagkuan na mo diri na mo nang amo siyang gihold nagisakad diri na pag inventory na nakit-an nga naish kani siya na gibutang ni gisuksok ani nga dapita ba ani kuan. Apan matud ni Bongansiso nga wa siya magdahong nga sirens ug shabu di ay ang sulod sa karton. Matud niya ang iyang giapas ang 70 pesos nga gisul kaniya aron unta ipalit og tambal alang siyang anak. Ka-order ko na. Wa ko trabaho nga. Oo na. Pwede ka magtanaw di ay. Pero makamayon juga itong naungan yan. Bagto ka po kita lang. Pero tigamitan kang sago. Sara. Apan sa pakiginabi sa mga nakaila kaniya kinsa nagdumili sa pag-atubang sa kamera, ni padayag nga kapila na di ay kini giwarningan siya mga higala. Ilang nasayran nga kadaghan na kini nagpalusot og ginadiling drogas sulod sa City Jail. Leslie Caminada Vistil, News 5. Governor Junjun Davide mipatunga na sa away nila ni Mayor Johnny De Los Reyes o Vice Mayor Romeo Villarante. Gitambagan ni Davide ang mayor nga makigistorya ang anak niini nga si John ayon ngadto sa Vice Mayor. King Perez, Sugin Limin. May bisita si Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes kang Governor Junjun Davide kaganihang buntag. Giubanan ng mayor sa iyang anak nga si John R. kinsa City Administrator sa Talisay. Gipatinaw ni Mayor JVR ang iyang habig agi og tubag sa privilege speech ni Vice Mayor Romeo Villarante nga nagsaway sa iyang pamunuan ug pag-hire sa iyang mga parente sa City Hall. Iyon noong panisan sa haka-haka lang istorya nga way kamaturan kung naamang gani kamaturan halay kay hana kay tuwatan mga tulisan kay hana kay. It's not nice magod nga two party mates magkabitaw. They belong to the same party. We are with the LP. Yeah. Mas mahitag yun nga magka-reconcile. Si Davide mitambag kang John R. nga makiginabi kang Villarante pagsulbad sa maong kagubot. Unya ra ipatawag ni Davide si JVR ug Villarante kung mapakya si John R. sa pakigstorya sa Vice Mayor. So I told the administrator si John R. to make the effort to see the Vice Mayor. Yung pagbulan silang istoryahan na yun sukan, no? Hinoon malaumon si JVR nga magkauyon gihapon sila ni Villarante. Aman siguro, pero kinahanglan lagi nga itong kinaiyan yun ato sa unahon sa pag-usab yun kay
Magkakuyog mo kadali, magkabungkang na po mo. Kinahanglan mo daw. King Perez, News 5. Posibleng musangpot sa kinihaay ang nahitabong demolisyon sa Central Island nga proyekto sa Barangay Labangon, Kaganina. Cebu City Hall mimando nga tangtangon ang maong Central Island kay dili kini kinahanglan. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limin. Way nahimo si Labangon Barangay Captain Victor Buendia dihang gipaguba sa pangu sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement Control nga si Raquel Arce ang Center Island nga gibutang sa Maydalan Katipunan. Miinsister sa Buendia nga dunay memorandum nga gipirmahan nga nagmatuod nga dunay pagtugot ang iyang paghimog proyekto sa Center Island. Naka-receive ko din ako siyang gitubag nga ano imo man dagon nga ni-approve ka mismo. Ni-approve ka mismo imo nang gipirmahan. Yang tubag wa kuno siya kabantay. Pirma kuno siya, lipat kuno siya. Si Arce siyang bahin mi padayag nga igora siyang mipatuman sa kamanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama ug dugay na silang mihatag og higayon sa mong barangay aron makuha ang Center Island. Padana ko 10 days notice. That's one way of showing respect, courtesy to the Barangay Council of Labangon. So I think sila na sad siguro ang way respeto sa ako ang part. I'm just doing my job. Igo lang ko nag-implementar og order. Karong hapon, nakamugna og grabing trapiko ang maong kagubot human mibabag ang taga-barangay sa mga sakop sa demolition team. Ang legal counsel ni Kapitan Buendia miingon nga posibleng muduso sila og kaso batok kang Mayor Michael Rama tungod sa gimando niini. Matud ni Rama nga iyang nasuta nga ang maong proyekto di angayng ibutang sa maong dalan. Before they can even destroy it, they have to go to court. They have to ask the permission of the court because this is not an ordinary nuisance nga kana bang pareha og pagbuhat ka og kanang balay sa atubangan di ay kana na mo na nuisance kani di man nuisance. So kung sa may base niya karon nga yung siyang nuisance ang abogado man ta siya sa puto ta siya na. I said earlier here, if that's the way he would like to confront the issue and he would like to bring complication on the matter, why is he declaring war against the office of the mayor? Then I'm ready to face him. Okay? What I'm doing now is correcting what was a mistake. And is there something wrong with that? Ang maong proyekto giingong mukabat sa di mo minus 300,000 pesos. Leslie Caminada Vestil, News 5. Hingpit na nga mibiya ang mga bakwit sa Family Rebuilding Center kagahapon. Sila gihatod og balik ngadto sa Tacloban City human upat ka buwan sa human sa bagyong Yolanda. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Hingpit na nga mibiya ang mga biktima sa bagyong Yolanda gikan sa Tent City. Adunay nalipay, adunay naguol, samtang uban wa makasabot silang gibati. Usa sa mga nalipay nga makabalik mao ang evacuees nga si Jasanila Gramada nga nagplano nga mopabarog lang una og payag aron mo'y ilang kapuy-an. Ano na lang, pasalamat lang sa lahat ng mga taga-Cebu na yung pinagkakalitan ng lahat dito sa Cebu. Salamat. Lahat-lahat, salamat. Yun lang. Hingpit lang mibiya ang mga evacuees nga gikan sa Family Rebuilding Center ug mobalik na silang tagsa-tagsa kadapit sa Region 8 ug mapasalamaton sila sa tanang Subuanon ilabi na ang mga pribadong sektor nga mitabang kanila ug misuporta. Samtang si Irish Machika gibati og kahadlok nga wa sila kaulian apan ang hinaot nga matabangan sila sa gobyerno sa Region 8. Malungkot kasi uwi na kami doon sa amin tapos hindi naman sigurado kung ano yung dadatnan namin. Salamat pa rin po sa mga sa mga officials dito po sa taga Cebu po sa pagtanggap po nila sa amin. Saka doon po sa mga tumulong po sa amin ng mga private organizations po. Maraming salamat po sa inyo. Pasado alas 8 sa buntag, mibiya ang unang batch sa 50 kataw. Samtang alas 12 sa Odto, misunod ang laing 34. Matud pa ni First Lieutenant Enel Ramos sa Civil Military Operation nga gamay lang ang nakasakay sa unang C-130 tungod sa kadagan silang bagahe. Usa ka pamilya, adunay dala nga di mo minus 5 kadagkong karton. Ang mga bakwit, tabangan sa Red Cross inigabot nila sa Tacloban. Adala kami dahil yung mga kababayan natin na affected ng Yolanda doon sa Samar at Leyte, kung saan kami ang kumuha sa kanila doon, ay susoli na namin sila doon sa kanilang pinanggalingan. At kita nyo naman, nagkaroon ng pagbabago yung kanilang kalagayan, saka yung isura nila. Now, for the part of Red Cross, we are only assisting
then here in the tent city, but pag-abot nila dito, then Red Cross also will assist them for whatever needs nila dito sa area. Leslie Camina de Vistil, News 5. Ug mao kadto ang nagyangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Marso 24, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagkatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!